iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. No agkoy-koy-akoy talata dito unag ti balay. Anya nga iti mapasamak ka data badong. Awan nga rod maaramay, dag kuya-kuya. Awan ti sida enta. Agbiro kan tumanang iti naimas amasida. Ay, danag mo na ya. Di mo pala pampanunutin ti masida. Tadang tulat ta. Agunget kan tumanang no agsida ka iti tangad kan talyan. Saan ka natagarito ya? Hagulimag ka. Tapay. At dasimrak ang manok dito'y balay. Gajay na kitaim. Aywan. Akin manok nga ta. Inaktiliwin to ya. Saan mo mat ako kwa? Apay at hiliwam. Uray nukuko ti karuba. No simrek dito yung nagtibalay. Mabalintan asidain. Mala, ingka nga rod tiliwanan. Darasam, ang mga norumwar. Napaya sirsiripon day ta tricycle ko ang nakaparada, usay. Anda nga rod birbiro ko, Chip. Anya ti berbero ka maya? Kuha, di manok ko akawitan, tamapukpukaw mo tayo. Napaya biro ka mga, di tasirok ti tricycle ka, oh. No nga may naglamang dito, Awan di ta. Awan ti nakita ka manok nga imay dito'y paradaan. No nga, ada dita bulsam. Ha? Ay, awan di ta, oy. Ninay. Di nakapkapan na. Ang mga nimpulsam nga eh. Ay. Oh. Apay, umanay dito'y bulsak ti mana, oh. Kapitan, ada nasabat mo akawitan? Na. Awan mo't nasabsabat ko, Usep. Apay aya. Mapukpukaw di kawitan ang manok ko. Iso abirbiro ka, Kapitan. Kwa. Awan nasabsabat ko ang manok. Inakbiro kain. Kano adan tumasabsabat yo, Kapitan. Mabalin nga ibagayon to nga agawid iji balay. Anya, ibagak iji manok mo, ta agawid iji balay yo. Yay. Ibagam nga agdiretso iji balay ta ibiro kak iti upa, kaidana. Naa! Enteng, simbangpet kan. Kasagsangpot ko. Nakaluto kan iti pangaldawan ta. Ay na, agburburak pa ilang dahito pinartek amanaw. Manok ti sidaan ta kunap. Wen, tapay akas lanaklaat ka. Kinusap-sapulan mo ni Usip di manok na akawitan. Ha? Kawitan mo't di pinartek? Ha! Kaya't mo asawan. Isudya Ay manok ko. Tarakon ko. Ay, Apay ko mga agpartiak iti manok ti sabali a tao. una ta birbirukin na. Ay na, makasangsangit pa iti 1/4 amang birbira. Ay na. Nabsugak to yan. Ay na naglukmaglaki din dahi di akawitan. Adan to kumamanan manok amayaw-awan dito'y balay. Makin manok nga taday jay. Talaga ang natarakan ti husto Ay kat sigurado ang manok ti karo ba? Nagswerte tanto yan. Problemahin talang iti masida. Ang masida kiday na di akawitan. Oray gayam agkoy-kuyakoy talang dito unag ti balay. At dalat tao masidag-asidain. So nga ron ako naking ka, relax ka lang. Nervyoso kan tumagamay. At danto nga tamanan mayaw-awan dito'y balay, asidaan ta. Ay, at ang tulad ta ato yan. Ang mga nudak-dakkel taon ti sumarunaw ang mayaw-awan. Ay agpukaw man ang dagiti manok, dagiti kabaranggayan, kagawan. No kasta, adda manen di agal-ala iti manok. Dayo laki day, dagiti agal-ala iti manok. Kano tiniliw idan dagiti pulis. Nakarwada siguro kat nagala naman iti manok. Aywan, ayan ni Kwaro. Nay, adda lang ito'y anak katugaw diti unag di barangay hall. Naa. Ay, ang mga no aglemlemang mananday jay akaanak ha. Napananangay ngatan. Naglemang siguro. Aywan, kapitan. Naglamang ija sirok ti atid daw kalamisaan. Dayjay ni, oh. Kung na siguro ajak makita. Ay, Kwarog! Umay ka dito eh. Nakita na ka ni Kwarog. Litan, umayon.
Apay ka di, Uncle. Apay nga glamlamang ka. Kasanaw, agibaon ka man ng aminay. Tapay nga mumot nga agi baunak. Kay, nangig ko ti pagsarsaritaan nyo kinikagawad ko anang. Pagsarsaritaan nyo dagiti mapukpukaw ang manok dito kabildatan. Apay nga ron nga glamang ka. Una, taibaon na kami manan nga grunda. Kat anya ngay nga rod ko araw, kat day tama ti trabaho yu atanaw. Ala, ibagam ka dagiti kakadwa matanod, taagrunda kayaw. Ish, kunakon kay. Ibaon na kami manay. Basulmaw, no apay apaggrundain datayo ni Uncle ko inton rabay. Apay tapabasulan na manay. Una, tagrekreklamo kan tumat nga mina napukawan kay ti manaw. Punumat na po ti manok ko. Imbis na mapanakagaramin ton rabay, mabantayo ka tagrundan. Mayat ki diata matiliw tayo ti agalalay ti manok. Itaman pa pagrundaan dagiti tanod mo, paray. Pagrunda ida, taada manen problema dito'y barangay. Problema? Anya kumaday tangay, paray. Kino agpukaw manen dagiti manok kan chicken. Apay, di mo amaw. Kasano ko mga mungay, kitadak lang mo ti unag ti balay. Saan kami mo tarumrumwar ka nituyan ko, paray? Nadlaw ko nga roday ta. Kasano kay nga agbiag ngay, nudi kay mo agtrabaho. Saan kami mo ilata nga agbisin, paray? Umasidag lata mo, ti masida kada kamay. Nagswerte kayo nga agbibiyag dito'y earth. Wan mo't paray. Adaman lang damagag, paray. Anya dita? No ka Disimber, ije balay may ije manok ti karuba. Mabalin mi apartin ka day. Apay ko maapartin yaw. Kahit saan nyo ba't atarakan? Una ta, simrek nga rod ije unag ti balay mi, paray. Uray pay. Sana basta partin nyo latan. Simrek nga raod, alangan mo't aparawarin mi pailang, Mike. Kaya't mo asawan. Adda simrek amanok ije balayo, kat pinartiyo, kan sindayo? Agdamdamag aklang, paray. Dako saya tagdamag. Si kakit di, Mike. Apay, napanan ni Mari Kwanang, awan mo't dito'y tersina na maray. Win nga rod. Addan sa laang napanan na. Apay, gumatang ka? Saan? Umayak lagdamag kunkwana. Nay, adday tamot gaya man ni Marikwanang. Sige, agdamag kan kuana. Ay, pasensya kayo Napan ko ngamin pinakan, di kakaiso na baboy ko, di talikod. Datarakan mo ababoy, Mare? Wain, takong dayjay atarakan ko. Baka di mo lang akaskan ka. Sapay agkatawa ka. Agdamag kan Marituyan. Notoy kinabaak ko ti damaga, Mare. Ay saanan? Awan may sungbat ko kan ka. Saan aday ta kinabaak mo di damaga, Maray? Anya kan aya. Anya nga ron ti damaga. Jay nalakalaang ti saludsudem Marituyang. Tapno saan mo't amarigatan ni Marikwanang asumungbat. Kastoy ti saludsud ko, Maray. No ka di sumrak ijay balay may, ijay manok ti karuba. Mabalin mi ka di asiday. Ado ti mapukpukawan iti manok di ti barangay tayo Wen nga rod, Marikwanang. Imbaglaangan tanakakulong dagiti manok ko. Apaya kita indak ngay iti kasta. Akas la pabasulin dak asyak tinangala kadagita mapuk. Pukaw amanaw. Kunamlan asino dang agpabasaw. Apay manin aya. Dagita ako kumarik agdamdamag aklaan kadakwada. Ibaga dahidain asyak tagal ala kadagiti mapukpukaw amanok dito'y barangay tayaw. Nagkuna ngamin ang mapangkagdamag-damag aya. Uray ko kumarim na kita, saan ka ngagdamag-damag, taday ta ti pakaisagmakam. Kaya't kung arud alaw-lawagan jay saludsod nga adda dito'y panunot ko. Shh, tuyang. Mangmangag mo day jay.
Ha? Kaslauni mo ti baboy. Way. At damagmag na baboy, di taro bayan ta. Na, takong mag... At damanin si Daintan, tuyang. si daw nasasawam. Nagdakulan ngay day ta si daw ta. Kit man ano ngay kuma. Hingkay yabog. Pastra kam dito'y balay. Tila pampanunutam. Kano baboy ni Marikwa ng dayta? Magkunaan mo't baboy na. Wan, kukwa na dayta. Hindi may mayat meday. Na, kag sa dinungay nga ron ti papanam. Inakiyabog dito'y unag ti balay. Tapno nalaka matilew. Ay, di nakiramraman si Kabadong. Nagsidata idi ti manaw, asaan ta kukwa. Itatababoy ti simrek. Di mo kayatan. Ay, nagdakkel unay dayta. Dakkel mo't apakabasulan ta ah. Ay, aglisi ka man dita. Na. Nakiyabog. Agpili-pili ka pa ilang, mate. Di ta ka lang. Tasi kanto ti mga pot itingiwan na. Tapno saan nga gungik-ungik. Mala, inakag. Nay, apay maray. Ay, sapsapulag di tarakan ko ababoy. Ha? Jay takong mo? Mapukpukaw? Wan nga rod, nakitam ka day. Ay, saan mate? Ay, saan la ang manok ti mapukpukaw di ti barangay tayo. Agraman baboy. Ay, sos, maray. Nakaamamakan ti mapaspasamak dito yung lugar tayo no kasta. Apay, saan ka amadanagan, inteng? Saan la amanok ti mapukpukaw ita? Uray baboy. Ay, madandanagan akon. Ure pagrundak dagiti tanod kaw. Adalat tamo mapukaw. Ay, sos, nakaron ti mapaspasamak dito yung barangay tayo. Ay, kinakabahan ako. Ay, sapay awan pilpil yun dagita nga agal-ala. Uray baboy, alaandan. Imposible asan amatiliw dagita a kriminal. Kasano ko maamatiliw mo ti kriminal ako nam? Aguri ka. Tuman awak bit iti tawa ah. Da. Kita man no nya tar aramiden dagiti tanaw da. Ay, katno adda jay paradaan da. Ay sus. Kasla nakaturog da mga malaldawan. Ay, napuyat da siguro anagronda idirabe eh. Ay guri ka. Ay ni pare badong jag tartar ay iti arubayan ah. Ay, di mon bibiyangan ni pari badong. No kayat na ato maray iti arubayan da. Ay guri ka. Ay. Kasla da kamkamatin na anangisit a baboy. Ay, anya? Ay, kita at mamay. Kita. Asus. Ay, sus! Jay samot ten baboy ni Marikwa nang abirbirukan na. Ha? Ay, kasla abugan na mat di baboy asumrak iji balay da. Ay. Si putam anaimbag inteng. Ay, da kasamot ten ti plan-planuan na iti baboy ni Marikwa nang. Ay, badong! Nay, si gamit pa, nay. Abay. Nakitak akamkamatam, jay takong. Oh, Kamkamatay. Ay, saan mo ta, paray? kasla kayat mo tiliwan. Apay tarakan mo da jay. Ay, abog ko arumor, paray. Saan ko atarakain? Ay, agure ka. Baboy mo't ni Marikwanang. Ay, kukuha na. Win. Ay, di mo tiltiliwan. Heh, Saan ko matiliwan, paray? na. Ang damagag man laging ka, paray. No ka disimrag dito paraangan mi daytoy ababoy. Mabaling ko ka di atiliwan. Ay, saan mo asalod sudan? Tamom ti sumbat na. Saan basta tiliwam ka si daan? Damdamagag laeng no mabaling ko atiliwan, paray. Na. Ay sikan sa katimang tiltiliw ka dagiti mapukpukaw a manok ah. Ay, saan bita? Unay kamutin, paray. Agpabasol ka pa lang, mate. Naminsan ko lang at inilaw di manok asimrek ije balay may paray. Na, makitam day tasumbat mo. Heh. Ibagbagak lang tipod now. Naminsan lang. Maikadwa pa ilaan kumaday to'y atakaw. Namatiliw ka. Ay, agayabak sa iti pulis na tiliwin da kamit. Ay, ibagbagak lang mo tipod no, paray. Ay, inamin mo. Ay, sikat kriminal dito'y barangay tayo. Ay, kunaklakit din, no saan kun ang makita iti uray ka anuman da iti baboy ko. Dandani di mo makita. Ay, tila ng sapsapulak at dalagayam di taarubayan da kabadong. Ay, ikulong mon.
Among medadya akong paray. No da sumrek iti inaladan da mabalin asidain. Ketiliwan da. Ay, unay matdagita da at tao. Kunak nga ron nga ipatiliw ko ida. No di da sumardeng iti kasjay nga aramida. Unay matdakabadong kan mari tuyang. Kaya't dagaya masidaon jitaraken ko ababaw eh. Ay, wen nga rod ka no. Imbag ta nakita ni Kapitan. Imbaon ko ngamin. Ta nakita mi akam-kamaten na jay baboy mo ije paraangan da. Ay, kasano ngayon nunwang tinayaw awan iji arubayan da? Partyenda nga ta? Ay na, mare. Uray paikat nga tano ilipante wenno buaya ti mayaw awan ije balay da. Tiliwen da apartyon. Ay, unay kat dagitan akaaruba? Ay, badong, tumakder ka dita. Saan ka nga agkuy-kuy-akoy latan? Agur uray ang nga ron timayaw awan at harakay na mabalinta si daing. Awanon ti mayaw-awan. Kano addaman mayaw-awan. Saan ta mabalin at tiliwon asidaon? Tapay ngay. Apay, nalipata maun awinarningan natan ni Kapitan. Anya di warning na ngay. Ano ulitan tapay ti agtilew iti saan ta atarakan? Ipapulis datan. Kunana? Kawan! Apay, di mo nangal. Ay, diyak naawatan ah. Kasla English mo nga minti pa nang ibagana iday. Kas tagayam, ti kaya nasa wine, di imbagana. Ay, naglaing kanto yan. Tanawatam, very good ah. Mala, umay kantag trabaho ta. Tapno saan tala ang agtugtugaw nga agur oray. Ay natatabadong, agtaraken ka ngamin tapno adda partin nyo. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.